Ang mga pagkatawa gihatod kaninyo sa Kalabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Kalabo Plus Herbal Capsule with Mangosteen, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Kalabo Herbal Coffee, Kalabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser, Jesser, Jesser Marketing. Jesser. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gihatod kanato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Kalabo Plus Herbal Capsule with Mangosteen, Kalabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Kalabo Plus Herbal Coffee Original, ug Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Kalabo Plus Herbal Oil Liniment, Kalabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto, nagbabalik, mga kabisyo, my love so sweet, alas 12:15 na gyud sa kaudtuhon, kaduhang yugto, kaduhang oras sa atuang programa. Hala sige, manukad gihapon kita sa paglanog-lanog og tuod, mga kabisyo. Kini nga tulumanon gihatod kanato sa Jesser Marketing, Kalabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisi sa pag-inom sa Kalabo Plus Garlic nga dunay sangkap nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric o luyang dilaw, tawa-tawa og banaba, makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone and all infections. Ang duha ka klase sa Kalabo Plus Herbal Capsule mopakgang sa tanang bakterya ug virus nga dili makatapot kanimo ug sa imong pamilya. Kalabo Plus Herbal Products, kaysa Kalabo Plus tanang balatian tudas, ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Kalabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Hala sige, og pabati ta ninyo og duyog gyapon ta sa pagpaminaw sa mga uban kanato diha karon nga nag puliki sa ilahang mga buluhaton. Oo, nya wala pa nakapaniud to. Nako, pasmong bitok. Oh, kini daw nga tuod sige pa, kapas mo, Lolo Baba, pwede kang magka hyperacidity niya ana ano. Ganyan lang nga tama man gyud magka ulcer. Oh, kay tungod na kuan ka na sige ka kaalipasan yung kaon sa pagpaniud to kay kung ingon sila, importante kaayo ang pagpamahaw, mas importante ang pagpaniud to. No? Kay kung ikaw wala na ka pamahaw, unya dili pa jud ka makapaniud to, pasmo. Diba? Makaya ra na to, mabuhi ra ta dili ta makapamahaw. No? Pero kanang di pa jud ka maniud to, di na gina siya makaya gyud sinta. Di na gid tao mapugngan. So kaon na gid diya, no? Lafang na gyud sad. Ay na paglangan-langan yung pagpakabusog na. Unya dapat magpahimsog sad ka ha, dili pud tuod nga sige ka kaog bisag unsang mga pagkaon, labaw na kung hili kay kaog mga pagkaon nga sama niyang mga mamantikaon or process nga pagkaon, imo pag yung gibalunan og hotdog imong anak. Adlaw-adlaw para magyud. Ha? Wala ba di kag samag imuharang gi tagaag sakit ang imuhang anak, dapat di mo adlaw-adlawon og balon ng mga anak kanya mga dilata. Kay mura magunay tinapulan nga dali ra kayong lutuon gud. Oh. Di ba? So nya sa kong mama in tao may kilig pag mag eskwela ko ang ipabalon sa kuha. Kabalo ka siya. O si pabalon niya si mga lubaba. O kuan kining kuan pabalunan ko niya sa paniudto. Og niluto gyud kay nga sudan. No? Sama niyang pinilitong isda, bulad. Oh. Mga kuan kay kung magsabaw kay ba, lain naman kayo pag inumon, yung mabasi nga mayabon niya tuod. Oh, kanyang mga di ba kita palakaon po gulay itong bata pa ta. So, muna iyahang ipabalon sa kuha usay mga manok or fried chicken. Di ba kanyang bisag niluto lang yun, mga kabisyo. Dili puros process, dili puros mga dilata. No? Kaya mura mog samag naghatag og sakit balatian sa inyo mga anak kanya. Kabalo na ta pag kanya mga process yung mga pagkaon, di gina siya maayo. Labaw niya kung permentihon sa kanyunay. Di ba? Kaya daghan kay mga chemicals niya. So mao na lang kamo ni mangunay sa pagluto, sa paghatag og pagkaon nga inyo ang maluto, mapakaon sa inyong anak. Ngano man diay kung magkuan mo, mag-adobong manok mo, ha? In-marinate nyo dyan, dali naman kayo na tuod. Di ba? Lutuon lang ninyo pagkadayong gugma niya, tapos wala, o, di ba? Mana, tapos na. Ang imong gimarinate, mura po imong iluto, di adobong manok. Piting bamba mo kaon sa imong anak. Di ba? O, kung hilig ka og baboy po siya, humbaan mo. Ha? Ay mo kadlo kanya kay bata pa niya, di pa niya sila ma-high blood ng mga inga niya. Ha? Okay na kung si mong banya, ipabalunan ni mo niya perminto, lorlahon ni mo. Ha? Labo na kung yung banya, bululagon kay tanan. No? Oh, balunan pa ni mo niya, tapos pag magtrabaho mo, inyong pa. Pero sige lang, kay imo man pong balunan siya og kining produkto nato diri sa Kalabo. Ha, nga dili po siya high blood, kining Kalabo Plus with garlic, ha. Okay, pang high blood yun siya, mga kabisyo, my life so sweet, ha. Oh, tama gyud ka, Lolo Baba. Pero di ta muna maglangan, Lolo Baba, ato sa muna ang panukaran ni ato ang programa karon. Of course, mga kabisyo, aniya na musulod tong programa ang Katok Confession. We are live sa atong Facebook page, sa DJ Mike Ling Facebook page and sa ato ang personal account, mga kabisyo, also diri sa Katok Confession na Facebook page and likewise sa Jesser or Kalabo Herbal Product Jesser Marketing na Facebook page. Pwede mo mag-order diha dapita, no? Okay, mag-order mo sa unsang produkto nato sa Kalabo ang gusto ninyong paliton. Sige, mayong udto day ni Joe Romel, ni Jungjong, all the way from Cagayan de Oro City. Jungjong Mix Club. Ah. Ano ba kay Jungjong? Mingon ako ng mga birada na to dati, Jong. Mga Das Das Disco Party Party. Gani, gani. Unya tapos kamang-kamang pauli. Hapit walang pitaka. Tingala ta. Wala man ta nagbalon og ilimnon, wala po ta nagpalit. Pero daghang kay taga madawatan nga baso, left and right. Sagol-sagol pa gyud. Kasulti gyud ko dito tayo mas sa una, Lolo Baba, nga napatas Cagayan. Nga di na ko mousab. Pero usab man gyapon. Pero kato siya, dito malamon tong ato ang kahimtang dati, no, kay abusado kita sa tuang lawas, pero at least napahimuslan nato ang kalingawan ug nasulayan nato. Oh, dili kay ulahin na kung kanus-a pa ta matigulang dito pa ta maglingaw-lingaw. At least nakuha na ta, no, na ugtas na ta ba kining gikapoy na ta sa mga ingana. Seryoso na pud ta karon, ha. Ilabi na karon sa pagpahimsog. Oh, healthy living na ta, mga kabisyo, my loves. Alright, dito maglangan ani na ato ang Katok Confession. Hello day ni by Rosie Fernandez Arsenio. Wash out day siya day tuod, Lolo Baba. Hello kani mo bay. How's yours today? Kung na may gustong i-share ng mga confessions in life, padala lang ninyo i-message sa tuwa, mga kabisyo. Also diya sa tong Facebook page, Katok Confession. Like, share, follow. O ganiya karon ang atuang story. Ako tuod si Princess. 20 years old. Running 21 on last February 13. Or on February 13. Oh, lahi lang ni siya. Minyo na ko. 22 ng edad sa ako ang bana. Baguhay pa mi ani niya og kaminyoon. Ang ako lang jud niining kahimtang namo karon, wala may problema sa ako ang magbarkada-barkada siya kay naanad man siya barkada katong wala pa kami. Ang ako lang nga kung magbarkada bitaw, uban yun pug ka siguro. Dapat mas mahimong barkada gyud ang asawa, Lolo Baba, no, kaysa mga higala. Gani, kung gusto ka mo inyom, uban niya imong asawa nimo. Pero kamo rin duha. Di ba? Ay nang sabay sa ko, basi himuon pa niyang pulutin imong asawa. Kaibgan pa nyo muna si imong barkada niya, siya niya. Ang ako lang unta, kung magbarkada bitaw, ibutang sa lugar. Uy, nga day, nga nga day. Magbarkada, kay mga friends. Lugar ta friends. Kay magpiniling ulitawo, pabiya gituod siya. Dungagan pag dili muli, pag dili siya mahubog. Pag mahubog ra ba, kay ako'y awayon. Maglalis mi permi. Unya kay naaman lagi mi sa lugar sa iyahang inahan, magsigig apil sa bang iyahang mama na lagi raw ihatag ra daw sako ang kwarta. Ngano daw ako awayon iyang bata? Mo bitaw, muhilom na lang ko. Naajud isa ka adlaw ni ana gaaway mi aning sa akong bana kay nganong ako daw gipasakitan iyang inahan. Wow. Konsentidor. Buang-buangon ni mo banyag gid siguro gid pag makainom. Gani no, di ka balo mo ilag asawa ba? Og ako daw gitubag tubag. Mao wala na ko kabugong sa akong kaugalingon, niuli na lang ko sa amua. Kalit ra siyang niadto sa amua ug iya kong ipabalik kay lagi daw love pa ko niya. Unya awayon, nabday love awayon. Unsa klaseng love na siya, ha? Yes, gipili ko niya behind sa iyang mama. Pero taga mahubog siya kay ako'y basulon, ingnon kog tungod nako gaaway sila sa iyahang mama. Ug tungod nako wala na sila conversation sa iyahang inahan. Sala ba nako? Dapat ko ba kanang ikalipay? Oh, dapat magbalipayon ka. Eh kung ganing hubog siya o niya iya kang awayon, magproblema na noon ka. May niyang singa niya pagi, magproblema po siya niyo para it's a tie. Ang pinaka-worst jud kay ang pag may hatag sa akong banang iyang sweldo nako kay makabati na lang ko sa kilid nga mingon ang iyang inahan nga hatag kwarta na kay ipalit nako og bugas, itaya nako. Ipalit og bugas, okay ra. Pero kanyang itaya, basin tayaon niya imo ang naong ma. Ipalit nako og beer, agoy samot. Pwede man nga siguro nga kuan kini nga panyag siya, pero grabe po niya eh. Di ba? Ang ihatag sa pamilya, ipalit pag yun mo og beer, ha? Ngita di kag kwarta mo. Pwede man nga diri mangayo nako nganong isulsul pa man sa ako ang bana. Na kay akong bana kay di na mangutana once na iyahang inahan. O bisag pa man iyang barkada ang mangayo muhatag jud siya basta naay ikahatag. Unsa may akong angay buhaton sa kong bana? Ilubong. Butan man siya pero pag mahubog siya ako'y kontrahon. Unsaon man ko ni og adjust aning kahimtanga? Dapat videohan niyo mo siya pag mahubog. O niya pag ipakita niyo mo siya ha kung sa iyang itsura o sa iyang binuhatan sa imuha. O ingani ba niyang higugma? Ha? Ingani yun ni mo imong asawa? Ha? Sumpay tag atay. Sumpay tag unyod. Nginganion ko nimo. What's the kind of you, ha? Unsang klase kang banya, ha? Ano siguro? O niya, pag mabikil ka, ay post ko niya kunya. Sige, matrending nyo gani, ha? O di, saywal ni mo. Kulang na naghuraw ni mga banya ni mo. Kung mga nganyang butanga, kung ganyan yung mga banya, pasakitan mo. Emotionally, physically, and kali-kali. Unsa pa niyan, tili-tili niya, ha? Oh, kanya eh, moral na yung pinakakuan gyud, mangita mo og simpatya sa social media kay daghan yang kayo mga mutabang ana diya sa inyo hay, labi na kung abusaran mo pisikal, no? Oh, lahi na jud kayo tuod na siya nya di mo makabalos, di mo ka kuan kasukol kay tungod nahadlok mo. Okay, basin niya unsay mahitabo sa inyo ha. Of course, babae ra gyud taon tuod mo, no? Pila ra gyud kusog sa inyo ha, pero mas kusgan yung baba kaysa sa inyong kamot. Amo kay kusgan yung kamot, ha? Kuan mi kining huyang mi sa baba. Pero pag mahubog lagi po siya, pataka lagi yama. Ha? Pero kanyang mga hubog, sa tinyo lang, ha, dali na kanya silang sumbagon. Isa ka sumba tulog diretsyo, no? Puyo, ug malinawon. Di, mayo nang buhaton ng lubaba. Pag matulog na yung bana, mahubog, unya, sampalon niya og pinakalit nga mura bitaw ga, "Uy, noon sa ka!" Ano ba? Sampalon niya og pinakalit. Ah, grabe po. Dili, sampalon niya kalit, unya tapos iyang pukawon, "Uy, gilmungawan ka." O, di, nakabalos ka, ano? Gilimungawan ka. Lain na sa kundam ko, uy, murang magnain ng hapak ng nampal sa kuwa. Mura magyug tinuod. Dili, una-una ra to nimo, damgo ra to. Gilimungawan na ka. Di ba, Lolo Baba? Ah, okay po niya siyang okay po niya siyang nganyang pagi ha. Pero siguraduhin niyo mo di ka masapnyan ha. Kay gamitan mo pinagbabawal na teknik. Mao lagi. Anyway, thank you so much sa pagpadala sa imuhang kaagi diri kanato, Kabisyo My Love So Sweet. Padayon ta alas 11, alas 12:31 na gyud sa kaudtuhon. Duyog ta sa tuang programa sa gihapon sa pagpaminaw kanato karong mga takna, ilabi na, no, kato mga uban kanato diha nga gipamaulan. Okay, init ra ba kayong panahon karon? Oh, siguro uban sa inyo ha, basin niya ga manakit ang mga luta-lutahan o kasukasuhan o uban pang kaunuran, maghaplas og liniment nga numero 1, aprobado, garantisado, Kalabo Plus Herbal Oil Liniment Amigo. Muwagtang sa panuhot, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma ug uban pa. Mupatay sa kutob, mo moisturize sa panit, humot og sakto sa kainit, bugnaw og nindot sa paminaw. Kabisyo My Love So Sweet, no? And of course, insect and mosquito repellent po usab na siya, no? Alang usab sa mga nasa opisina o kabuyon sa biyahe, gamiti sa Kalabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak ug stress nga paminaw, magkalabo Premium Rub ka na. Oh, kato maglisod og ginawa tungkol sa sip-on na kabisyo, no? Kani mo'y gamito ninyo kining Kalabo Plus Premium Rub. Okay, kuan kani siya kining anang ihang mura siya menthol ba? Oh, ang iyang baho niya mo kuan gyud siya. Manutsot ang iyahang menthol effect. Okay? Para ang buhay hayahay. Para sa mga kagid-kagid puro sab ug baho sa lawas, panabon gamit ang Kalabo Plus Herbal Soap. Para pampaputi ug pampabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis og pangdepensa sa kutis, mag Charisma Kojic Soap with sunblock protection. Yato sa Jaster Marketing, Kalabo Plus Herbal Products, kay sa Kalabo Plus, tanang balatian, todas! Oras nato, alas 12:33 na gyud sa kaudtuhon, duyog gyapon ta padayon sa tuang pagpaminaw, sa tuang programa diri karong mga taknaa. Tutok pakatok sa udto, getog sa Jaster Marketing o Kalabo Plus Herbal Food Supplement, kini si Mikey Ling. Okay niyo po, si Lolo Baba, oh ha.